Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang ginumana kaninyo. Mga igsunuban sa tumatag sa kakatuyuan ng Santos nga misa, ato sa kining halading misa alang nining mga mosunod nga katuyuan. O garon mandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, ato ang hinulsulan ang ato ang mga sala. Kaluyon na kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultul ka namo nga kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo.
Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto, kundili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatag ag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano ni ini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kiduaw nimo ang yuta ug imo kini gibubuan, imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug ang imong giandam ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon ini ang imong pag-andam sa yuta, gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon, giumok mo kini sa makusog nga ulan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kipanalanginan mo ang iyang abot, kipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nagasugwag sa bunda nga ani. Ang wala matigad nga kaumahan nagasugwag niini. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ug ang kalipay nagatugom sa kabungturan, ang kaumahan na puno
sa panon sa kahayupan, ug ang mga lukot gihabulan sa mga tanong. Nagasinggit sila ug nagawit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ngatong mga pag-antos nining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukman walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabili ng paglaom nga moabot gayod ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nagagulo tungod sa kasakit ingon sa babae nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nagagulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Diyan ang adlaw, mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayong mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila ni ini didto nahulog sa kianan, og miabot ang mga langgam og nanuka ni ini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon, kay dili man lalom ang yuta ni ini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom, ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya. Dayon kini. Ang ubang mga binhi dito nahulog sa dapita sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan, ang uban nahulog sa maayong yuta
og nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong hapon kaninyong tanan. Labing siguro majority kundili man gani ka ang tanan sayod gayod kabahin sa pagpanguma. Kay balo mo unsa ang pagpanguma? Or maayo lang mong mudawat og bahon o nya di mo tabang og panguma. Asa ni anang duha? Tingali familiar gyud ta, no? Unya kung mag-uma, kung andam na o ready na ang binhi, labing siguro ang sunod dayon natong buhaton, i-ready usab ang yuta. Kinahanglan ang yuta i-ready. Ug unya, kinahanglan usab aron inigtisok sa tanom, dili malumos sa mga sagbot, kinahanglan usab kuhaon gyud ng mga sagbot. Aron ang tanom makatarong og tubo ug unya makahatag usab og maayong abot or maayong bunga. So sa ato pa, kinahanglang maghago gayod. Dili gina pwede di ay nga imurang itanom ug unya human nimog tanom magpaabot na lang kag pila ka bulan nya mubalik na ka aron mangani. Tinuod na akay makuha pero jutay ra gyud kumparar kung imo gayong atimanon pag-ayo. Mao ni common nga kasinatian kanatong tanan, ilabi na. Di lang tingali ta moingon sa mga ginikanan, kundili apil na ang tanan, ilabi na mga anak, kana kung dili tapulan nga mutabang sa buluhaton sa balay. Kay ang uban sad, dili ka mao, nganuman, mahadlok nga ang ilang kamot mahimong kubalon. Muna nga, sa may laktod nga pagasultian ha, tapulan. Pero sa ako nang gingon, familiar kita kabahig pagpanguma. Nganong ako man siyang gihisgutan. Tungod kay sa ato sang ebanghelyo karon, naghisgot man si Jesus og usa ka maanindot nga parabol, sambingay. Usa ka sambingay nga diin familiar kaayo gyud natong tanan kabahin sa kining magpupugas. Og labing siguro sayod kita nga gihisgutan sa ebanghelyo. Ang akong gigamit ang mubo nga version, no, na may option ang taas ug ang mubo. So ari kita mupili sa mubo, no? Mubo ang atong gipili nga part, may option nga gihatag. So mo na nga unsa may naa. Sayod kita nga ang pulong sa Ginoo mao kini ang liso. Ug ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing mao ang yuta, mao ang soil nga diin tamnan sa mga liso sa pulong sa Ginoo. Ug unya ang maong liso andam na. Ang maong liso pariha. Dili lain-lain nga gitanom, pariha ang liso sa pagtuo nga gitisok diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang problema lang og unsa nga klase nga kasing-kasing nga midawat
niini. Unya unsaon man nato mga igsoon aron sa atong pagdawat nining pulong sa Dios mahimo kayong magmabungahon. Una, kinahanglan nga mangayo kita sa Ginoo sa grasya nga diin mamahimo nga abli ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing sa pulong sa Ginoo, sa iyahang mga pulong. Mao na nga importante kay mag-unsa man mga igsuon tinuod sumusulod ta sa simbahan, magampo ta, pero dili abli ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing sa pagdawat niini. Ikaduha, importante sa kaayo nga maminaw ta sa pulong sa Dios nga aduna say tuyo nga musunod. Kaysa yon raman ang pagpaminaw. Kitang tanan makapaminaw, pero duna batay kasing-kasing nga naningkamot nga dili lang taman sa pagpaminaw, kundili pagsunod, muobey ngadto sa unsay sugo sa Ginoo, unsay madungog nato nga mga pulong sa Ginoo, pinaagi ug diha sa simbahan. Kay usahay kugihan mo kita mawang minaw. Pero usahay karon sa atong panahon no permitang makadungog kanang selective justice, selective accountability, pero do na biya sa tay selective faith or selective listening. Nga naman, ganahan rata maminaw sa pulong sa Dios kung mahaom sa ato ang gusto. Pero kung dili gani mahaom sa atong gusto, bahala ka. Bahala na ka, Lord. Di ba? Muna nga, nindot kayo nga naa kita nga humble enough nga mudawat maminaw ug andam nga musunod bisan tingali sukwahi sa ato ang kaugalingong gusto. Ngano man kay maghari man nato nga matuman ang pagbuot sa Ginoo dili ang atong pagbuot. Ikatulo, importante sa kaayo mga igsuon nga kinahanglan ato gyung tarungon ug cultivate ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang mao ning soil nga tamnan nga mao ang atong kasing-kasing. Unsaon man nato pag-cultivate pag-ayo, mao nang ibdan nato og mga sagbot sa garbo, sagbot sa pagkamandinumtanon, sagbot sa pagkamapahitason, silingan na og ang garbo. Unya usahay kini bitong garbo ug unya usahay kana bang proud ta na kaayo sa unsay atong mga kalampusan. Nga magtuo ta nga ang kining kalampusan mao ni naghatag kanato nga mas labaw ta sa uban, pero sa mata sa Dios pareha ra. So ato nang pangibton kay ngano man dili man na makatabang. Nga usahay gani mga igsuon kay mao pa nay makaawong. Tingali makasabot man ta unsay makaawong no? Kasabot man ang unsay makaawong? Chad, kasabot ka chad no? Unsay makaawong? Sige, okay ra. So, mao na nga, kung importante kayo, nga kanabang mo'y mga hinungdan. Nga na bitawang na ako'y gipangutana, usa ka mag-uuma. Brad, nganong imo mong gining giputol ning kahuya, ingon siya, maong gunay makaawong sa akong tanong padre, mo'y hinungdan nga dili makatubo. So, ato nang naaday na, usa na kanang sala, kanang pagpakaron ignon. Kanang magsigi ko na huna og pagpanimalos. Nga nalimuta nga ang sugos Ginoo pagpasaylo. Ug uban pang matang sa mga nakalain-laing sasala nga maoy hinungdan nga dili makatubo ang pagtuo ang liso nga gitisok sa atong Ginoo. Mo nang kinahanglan ato ginang pangibton. Kinahanglan ato gyung kuhaon. Tingali dili na siya mahitabo overnight.
Kaya di man sa kumutuo, nga ini kaugma, kitang tanan, mabuutan na yung tapag-ayo. No? Ang pagpaningkamot, giingon bitaw, usa ni siya ka proseso. Muna nga kinahanglan, mugota sa proseso. Kung kanusa, ang Diyos rin nasayod, pero at least sa atong part, doon na tayo pagpaningkamot. Ikaupat og katapusan sa introduction. Bitaw ikaupat, unsa man, kinahanglan sad ang tanom doon na sa ginay pagabisbisan. Muna'y doon mga nourishment nga atong pagahimuon. Mawito na, kasabantay mo, anang mga mag-uuma, di ba magsige na sila ba? O para ipang bumba ng kuan, magsige na butang og mga fertilizers. Aron, mutubo gyud. Mo sa nga, unsa may mga abono ka, unsa may nga atong ibisbis, diha sa atong pagtuo, aron mulipang gina sa atong kaugalingon. Mo na ang mga pagampo, ang atong mga devotional nga mga ginabuhat nato gyud, devotional prayers. Kana lang kung yano lang, gamay rin yung kaina, mura rin na kanang taligsik, ang kanag yung mag-ampo sa Angelos. Mag-ampo na mo sa Angelos? Ha? Kana bitang malingaw ko, kanang inikala-size, makadungog kog bagting, niya makalit kog ingon, sige, ikalid sa Angelos. Basta dugaya, lagi usay makalid sa uban. Nga naman, mabaw pag-search. No? Mo na nga, niya usahay, makalimot na noon, marambol, makalimot. No? Nga, murag, kanang makalimot, magkarambol, murag si Padre Nilo. Nga naman, dahil nag-lead sa Angelos, di magiging mao. So pagkahuman ko, dalagi, kuwang lagi yung usa. So muna nga, kanapit ang mga inganana, nga mga prayer, ginagmay ra kay na siya. Unya mga igsoon, ang pagdawat sa Sagrada Eucharistia, diha sa Santos nga Misa. Maunay mga nourishment nga makatabang gayud aron mulig-on ug mahimong magbabungahon ang pulong sa Ginoo nga atong nadawat. Ang liso sa pagtuo nga atong nadawat sukad pa sa pagdawat nato sa sakramento sa bunyag. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, atong usisahon ang atong tagsatag sa kakaugalingon. Kitang tanan nakadawat sa liso sa pagtuo nga gihatag o gitisok sa Dios sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Ang pangutana lang, unsa kadako ang atong pagpaningkamot aron kini mulipang ug mamahimong magmabungahon ug ang bunga niini usa sa mga maanindot unta nga mga bunga nga diin mapahimuslan sa tanan natong mga kaigsuonan, ilabi na ang mga kabus ug mga linupigan diha sa atong katilingban. Pagganindot unta nga ang bunga niini diha sa matag usa kanato mao nga kita dili na mutan-aw sa atong isig katawo sigon sa ilahang mga tingali mga achievements o kaha unsay ilahang estado sa kinabuhi kundili ang bunga unta sa pagtuo mao nga kitang tanan mutan-aw sa atong isig katawo isip mga anak sa Dios aron kun atong tan-awon ang atong isig katawo nga mga anak sa Dios ang mga tag-usa kanato mutan-aw nga kining tawhana anak sa Dios sa ato pa dili na ta makaako paghimo ug mga butang nga makadaot kaniya tungod kay siya pinangga sa Dios. Palihog manindog. Atong baghuon ang atong pagtuo. Tanan, nagatuo kami sa lalang sa Espiritu Santo, nahimos siyang may gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus
sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanahaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magagatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Mudangog kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato ang atong nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isigkatawo moingon kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong malingkawas sa mga kabos, gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo, o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan, alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing, alang sa makanunayong presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang ug ilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatayng matuohon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langit nong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan among gipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo.
dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himoa nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha niya ng himaya. Tungod ni ini, ginganlan kami karon, mga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan, ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangitngit nganha sa matahom mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gadi ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo amo ang manunubos. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo dala ko ang ngayong makalawat kanimo, apan pamulong lamang og mamayo ako. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia. Himoa nga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay, dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Mga suki, arita sa tubangan. Suki, ari na ke.
Duol mo dali gamay. Duol dali gamay. Na, paduol. Magampo kita. Langit ng mga mahay, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bidisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa madautan sa katalagman ug sa sakit aron sa kanunay magdayeg sila kanimo. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amahan namo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala. Oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katiigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan ng Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Na halada ang misa, dadon nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.